Puno, parang gabi una. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Yes. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, hallelujah, Lord. Lord, salamat din mo parang gabi una, Lord God. Salamat, Lord Jesus. Parang gabi una, Lord God. Yung kami nagkatapok, Lord. Lord, di ko give me karunia. Ginoon mo sa mong balaang spiritual, Lord God, Jesus, Lord. And I pray, Gino, Lord God. Manahagari, Lord God. Makadawat sa pulong, Gino, Lord, pinasahi in the name of Jesus. Lord, kami nagaampo, Gino, Lord God, o nagkatapok, Gino, Lord God, yasin mo tubangan, Lord God, apart from you, Lord, we are nothing in the name of Jesus, Lord. I pray karong gabi una, Lord God, ihugi kami, Lord, panalaminin kami, Lord God, kung namin sa mong grasya, o bugma, Lord, in Jesus' name we pray, Amen. Okay, praise God. Gagayin ang atanan sa pagpanindog, para sa toang. Okay, praise God. Ang Bible na ingon, Isaiah 53:5 na pinaagi sa samad ni Ginoong Hesus Kristo kay ayon ta niya. Panalanginan niya itong mga kinabuhi. Paglabaw sa tanan ni Panguran tas Ginoo. So we remember itong painumduman. Painumduman na ito ang iyang kamatayon. Pinaagi sa pag-ambit sa iyang nasa panyapon karong natak na sa kapunan. God. At ito yung ito mga mata. Mga bata, ito yung nata ito mga mata. Okay, let's pray. Amahan na mo ang balaan sa ngalan sa mong Ginoong Hesus Kristo. Lord, we remember you, Lord God. Sa imong kamatayon, Lord God, kami nakaambit Ginoo sa kaayuhan. Kami nakaambit, Lord God, sa kalinaw. Kami nakaambit sa kapahulayan tungod sa imong kamatayon. Lord, salamat ano na bread na nagsimbolo sa imong lawas. Salamat sa kaluwasan yung gihatag na mo sa mga bata at sa mga hamtong. Kapo ko, madili lang kay kami ang maluwas, kundi ang tibok banay Ginoo maluwas, pinaagi sa mong kamatay. Lord, we receive the blessing of Abraham, blessing of Jabez, shalom blessing, Psalm 91, Ephesians 2, Psalm 23, Deuteronomy 28, Genesis to Revelation 1, 7,000 overview promises. We claim it and we receive it. Bless this bread, Ginoo, nagsimbolo sa mong lawas. Ang alan sa man, sa anak, diya sa gawag sa balang Espiritu. Ang alan ni Jesus, ang tanan ng anong Amen. Amen. Okay, bayo na to ato ang fruit of the vine.
Okay, manindog ta atong ibayo ang fruit of the vine. Ang fruit of the vine ang simbolo kini sa dugo ni Ginoong Hesus Kristo. Og mag-ambo ta. Amahan nga balaan sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Lord, panalangin ni kini nga fruit of the vine ang simbolo sa imong dugo. Nagbayad sa mga sala, nagbayad sa mga kalat, sa imong kamatayon na Dios. Imuming giluwas, imuming gibayran, Ginoo, girenew minyo, Lord God, tungod sa imong kamatayon. Busa, Lord God, we remember you, Lord God. Lord, salamat, Ginoo, gikan sa mga bata, antod sa mga hamtong, Ginoo, tanang balatian, Lord God, mga tunaw, tungod sa among paginungdong mga anak karimo sa imong kamatayon, Lord God. Salamat, Ginoo, kayong panalangin, nagadagayday sa mga kinabuhi, grasya, kaluoy, among nadawat, gikan kanimo, Lord God. I apply the blood of Jesus. Thank you for your goodness and your love, unfailing love, your touch and your anointing, double portion of your anointing. In the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit, in Jesus' name I pray. Amen. Naamoy Bible, pasahon nato sa Numeros 11 verse 10. Sige Bible da. Amen. Amen, hallelujah. So pasahon nato no. O dibati ni Moises ang mga dinamoy-moy sa katawhanan ngadto sa ilang mga banay. Tagsa-tagsa katawo diha sa pultahan sa iyang balong-balong ug ang kaligot-gut ni Jehova misilaog sa hilabihan gayud ug si Moises wala nahimuot niini. Ingon ang verse 11, ug si Moises miingon kang Jehova, nganong man nga nagbuhat ka og dautan sa imong mga ulipon ug nganong nga wala ako mga kaplag ug kalungo sa imong mga mata nang gibutang mo ang lulan niining tibuok katawhanan sa ibabaw nako. Verse 12, gipanamkon ko ba kining tibuok nga katawhan ug nanganak ba ako kanila aron magaingon ka kanako. Dad-a sila sa imong sabakan ingon nga sa nagaalima nga amahan nga nagdala sa bata nga masuso ngadto sa yuta sa mga gipanumpa mo sa ilang mga ginikanan. In verse 13, asa man ako unod nga arang ikahatag kuniin ng tibuok nga katawhan. Kay nang gadangoy-ngoy sila ngari kanako nga nagaingon, hatagi kami og unod
aron among pagakanon. Verse 14, dili ako arang makadala nga usara niining tibuok mga katawhan, kay hilabihan kabukat kini alang kanako, ana si Moises. And verse 15, ug kung maog kini, ana siya, ug kung maog kini ang pagabuhaton mo kanako, patya ako. Amen? Grabe no? So ang topic karon is about, Lord, it's too heavy. Lord, bugat kayo kung kinsay mga na responsibility diri. Di ba kita tanan na responsibility sa trabaho, sa negosyo, sa pag-eskwela. Kita yung tanan na responsibility sa balay. Kung asa mga tamo ato, na yung responsibilidad as a tao. Amen? Amen. So, God said that even si Moises, nakikstorya si Lord sa iha face to face. Pero even in that, niabot si Moises sa point, nagikapoy siya. Amen? Niabot si Moises, nagikapoy siya. Niya, naka-question siya kay Lord nga, Lord, why have you treated your servant so badly? Ingon ang verse, di ba? Gianak ba nako ning gilid nako para kargahon ako sila? They come weeping to me, saying, give us me to eat. Sige sila, gato sa kuwa, Lord. Sige hilak nga, tagay may pagkaon, Moises. Pero asa kumukuha, anak? Dili na ko ni kaya, Lord, kung ingani laman gani, permi, patya na lang ko. Remember mo sa verse gani, ay soon nga, gibasa na ko. No? I don't know about you. Wala ta kabulo, wala ko kabulos nyo gagian karon. Pero kita jud, may sama jud ta ka Moises sometimes. Sometimes sa kakulangon, usahay sa lahat kita og wala na tay financially. Og dili na financially igsoon kundi spiritually. Baka ingon jud ta nga Lord, bugat man kay na responsibilidad Lord. Sometimes ibutang ta sa Ginoo sa bugat nga responsibility kay kana siya igsoon mo na maghatag og strength sa tuwa. Si Lord Dixon, dili na siya muwad to diri ang partagaan ka. Mangita na siya way para tagan ka niya o strength para nang nag-ask ka siya strength na gitagaan ka mga difficulties sa life, gitagaan ka mga pagsulay. Maudin na ipagsumbi nga Dixon na gihatag niya si Muha. Kaya kung once nga ma-overcome na niyong pagsulay Dixon, diya na maabot ang strength na iyong ginapangayo. Amen? No, I don't know about you. Wala ko kabalo sa inyo ha, but somehow, kapag sobra na kayong bugat sa kasing-kasing, our initial response, good ka Lord, kay Lord, kuhaan yung bugat sa kasing-kasing, Lord. Amen? Amen. Amen. Pero you know what the Lord responds? Kabalo mo, sa gingon ni, yun sa pag-ingon sa Ginoo si Moises, kay daghan ka siya gibang pangutana, and God responds is number 11, anang Ginoo sa verse 16 to 17, gather 70 elders of Israel to help you bear the burden. Ana si God nga, pag-gather o 70 nga elders to Israel to help you bear the burden. And number 2, say to your people that they will eat meat for a whole month. Ingat sa Ginoo nga, gihagit niya si Moises nga, pag-gather o 70 ka elder, o ingna sila nga makakaon din mo in a whole month. Muna solusyon ni mo ka Moises nga, ang mga tao nga, nabalaka, ay mo ng verse 18 to 20, pero wala kaya po na nahuman si Moises. Sige, ipon siya question sa Ginoo. Lingon si Moises nga, 600 katawasan na tao akong ginalig, Lord. Tapos maingon ka sa ila, napakauno na ako sila pagkaon sa isa ka bulan. Asa man kumukuha na, ana siya. And the Lord said to Moises, kabulok ang sige response ni Lord ka Moises, ana si Lord nga, is the Lord's power limited? Ana siya nga, limitado ra ba kung gahong Moises, gingan niya. Pero iksuon, iksultiang, tika, dili yun limitado ang gahom ni Lord. Kaya even gani, lahat kayo si Moises, kaya wala na siya ipakaon, overwhelmed na kayo siya, depressed na kayo siya. Pero gawin na siya ni Lord, even sa mga pagsulay na iyang naabdan, is the Lord's power limited? Limitado ra ba kung gahom Moises? So anak din nagsuno, once the question na to ang Ginoo, ang response yun niya, dili yun limitado yung gahom sa tuwa. Kaya jud ma-provide sa Ginoo igsoon kung unsa may ginapahinanglan nimo, kung unsa may nagkulang simo, kaya jud niya i-provide. Amen? Amen. Naa jud mga times sa tuwa ba na bugat na kita. Naa jud mga times nga luya na kita, bugat na kita sa tong responsibilidad. Asa gini kanan, asa anak. Kita jud tanan taon na jud responsibilidad aning kalibutan na. Amen? For the best but this story, ang story nga makatuna nato sa Numbers 11 to 35. Upat na siya kabutang isuon. Amen? Four things na siya. Number one is, you are not meant to carry the burden alone. Wala ka gisugo sa Ginoo nga mag-alsa ang kabugaton nimo. Amen? Ana siya, seek help from your pastor. Seek help from your, the man of God, kanang masaligan nimo. O kanang trust kasi sa Ginoo.
And number two, sometimes, kanitso na, paminamwanin. Amen, hallelujah. Number two, sometimes God answer your question not with what you're expecting to. Amen, guess ninyo? Ana siya yung, sometimes God answer your question not with your expecting to. Dili ka na mag-expect na makuha ni mo na. Dili ka mag-expect na kaya na ni mo kuhaon, pero dili the will ni Lord. Amen? So ana siya galing, but with an instruction. Instructionan ka sa Ginoo to help you to move forward. Amen? And it can be simple as walk outside today, call a friend, lessen your screen time, and spend time with prayer. Amen? Number three is, you are, yes, yes, Ikson, you are limited, but not God. Yes, limitado rata as a responsibility, ma-overwhelmed yun ka. Grabe, ma-depressed yun ka sa itong responsibilidad. Kay bugak, labi na, bugak yung mong ginaladala, na kay problema, pero dili nga mo yung pagawas. Na kay mga kabugak yung simong kasing-kasing gunahuna, mga hatred ni mo, na dili mo may pagawas. Yes, you are limited, but not God who lives in you. Amen? Dili ang Ginoo nga nagbuyo sa imong kasing-kasing. Sa mga times na dili nimo na dili na nimo kaya, and even times na kaya nimo, imbaitan Ginoo igsuon sa imong sitwasyon. Bisan pag kaya nimo o dili nimo kaya, imbaitan Ginoo sa imong sitwasyon. Amen? Trusting that He holds you even when you are down. Pagsalig sa Ginoo, even down na kay ka, even nga kaya nimo nga butang, kaya nimo. Believe jud sa Ginoo ug salig jud sa Ginoo. For believing in God won't exempt you from struggle. Amen? Muna na misinterpret sa mga Christian ba nga? Pag musalig na ka sa Ginoo, exempted na ka sa struggle. Pero no, mali kayo na nga ana si Jesus, even gani si Jesus, naka-feel og mga struggle dari sa kalibutan. Naka-feel siya mga struggle nga tawhanon. Because tao ra si Jesus, og nahabot siya responsibilidad. Amen? Ana siya nga, believing in God won't exempt you from struggle. Oh, even though Moses were able to talk God face to face. Si Moses magani, nakasturyan niyang Ginoo face to face. Pero lagi po siya responsibility, bugat kayo. Liman kayo soon, 600,000 katao yung ipakaon. Na-question sa Ginoo nga, Lord, kaya pa ba na ko ni 600,000? Kung kanina lang gani, Lord, pakiya na lang ko. Kaya ko kayo si Moses, no, gi-question niyang Ginoo. Mugani mo ng Ginoo, ha? Come to me. Kaya dili mo na kaya. Muna ginasulti ni Lord sa tuwa, bagay na pa-remind sa tuwa nga, come to me. Bisan pag una-una ni mo, makasasala kay ka. Bisan pag una-una ni mo nga, wala nang buhay pulos. Pag-ana si Lord na come to me as long as musik ka siyang face. Dili yung tapasagdan sa Ginoo. Kaya kabulo kayo sa nung sa igong sa Roma. Anang Roma nga ang Lord, gihatag na siya para kita ma-aware ka sa itong sala. Wala na gihatag soon para magpakasala ka. Kanang Lord soon, gihatag na sa tuwa para makabulutan sa itong sala. Pero ang sala soon, dili na makapahulong sa grasya sa Ginoo. Amen? Ana si Lord nga, kaya naman, God is commanding us to come to me. Muna gina-recommend the Lord nga, come to me. Duol sa kuwa. Kasi Moises na, question sa siya kay Lord, kaduhagin niya yung question kay, grabe niya ka-depressed, grabe niya ka-overwhelmed ba kay 600,000 katao, pero kung saan niya pa-provide. No? Not just looking at our own weaknesses and vulnerabilities, but also looking at His eyes of love and mercy. Panahon na to, i-fix na to ang atong muna-una kay Jesus, o i-fix na to itong muna-una sa iya, ha? Dili kayo sa itong mga kulay yun, kung dili sa mag-move forward by carried by His grace. Tungod rin yun na sa grasya, Iksoon, batog kita, nakalahutay. Tungod rin yun na sa grasya, nga nung kita, nakamata pa. Abulo mo, Iksoon, nga, ang pagmata sa ugma, muna yung pinaka-greatest opportunity nga gihatag ni Lord sa tuwa. Kaya karoon, Iksoon, na fail man ka, dapat yung ano mong mindset to, ah, sige, karon, nakasala man ko, sige, karon, ah, na hindi ko productive, but ugma, kabalo ko nga, naihihatag ang opportunity nga bago si Lord. This is a new day, hindi na ko nisayangan. Karon, bad day rin eh, hindi na ko nisayangan, kaya, grabe, depressed kayo karon, pero ayaw na una ay soon nga, ang karon, mo'y badikta si mong ugma. Because live in a present, hindi na makadikta si mong future. Karon, rana, mawala rana. Ang problema, kung bisin bagong sa nakalayo, wala dyan yung storm nga maglas na pinabuhi. Kita dyan tanan, paminawalay, kita dyan tanan, naa dyan yung mga pagsulay. Pero dili, kita ka ng uno, siksoon, o bagyo. Abulo, baka nga, nabay bagyo nga dili mo hunong. Amen? Wala'y bagyo nga dili mo hunong. Mo gani nga, storm don't last forever. Even gani nga, kasi pag unsa nakakusog na bagyo, mo hunong dyan na.
Mura na kuan sa tong kinabuhi nga walay bagyo nga dili kaya mahunungon sa Ginoo. Amen. Kaba tayo matong gi-preach ni Jesus sa Mateo nga iyang mga disciples sakay sila sa boat. Motoy kapasabot iksuon nga storm. Storm means struggle. Storm means mga problema nimo, mga responsibility nimo nga dili na nimo kaya. Kung taugon nimo sa Ginoo, kung pukawon nimo Lord, dili na nako ni kaya Lord, kaya jud na niya pahunungon o badlogon ang mga bagyo sa imong kinabuhi. Amen. So mo na siya nga dapat mo salig dito sa iya. Kay sometimes malimitahan nas nung usog, yes, limited rata. Remember ha, yes, limitado rata, but dili ang Ginoo mo ay limitado nga nagpuyo sa imong kasing-gasing. Muna ay dominion iksuon. Dili kay yes, tao rata, we are in the flesh. Naata sa kalibutan, pero abulo ka nga ang Ginoo nagpuyo sa imong kasing-gasing. Ihangan ta cross 2,000 years ago para kita maluwas. Nagpakamatay si Lord sa tuwa para kita maluwas. Nga sayangan, rin mo nakagrasya. Tungod kinakasala, karon. Amen. Sayangan rin mo nang agas siya nga nagpakamatay si Lord 2,000 years ago para kita maluwas. Nya sayangan rin mo magunahona karon nga sige kag complain sa mong kinabuhi nga Lord. Hanong inghani man ang inaitabo sa mong kinabuhi? Nganong inghani man ko Lord? Nganong daghan man kay kog security? Pero wala nimo nasabtan nga grasya sa Ginoo pagmata sa ugma. Kay mao na opportunity nga makalahutay ka. Kaya nimo maustat ang sitwasyon ni Lord pinaagi sa pagmata sa ugma. Muna'y pinakadakong grasya mo ganing umamata ta. Salamat ta sa Ginoo Lord, salamat kay Lord, ginakamata pa ko. Kay dagag tao, Iksuan, nga wala nakamata. Kay diha na lang sila taman. Amen? Kay ka na, Iksuan, naadyo na'y purpose at nang kinabuhi everyday, na'y purpose. Mutog, dilita, wala tayo karapatan nga mag-complain sa itong life. Wala tayo karapatan nga mag-question sa itong kinabuhi. Sige na lang tagbagulbol, wala na lang tayo kwarta perme. Sige na lang tayo ingon nga Lord. Ganun sa paman ang blessing mo ito. Ganun sa paman ang blessing mo abot. Pero wala ka kabalong son na ang blessing mo na ang ugma. Kabalong baka blessing kaya ng ugma. Kahit habang gatulog ka kamat nun, baka nga natulog ka sa mga damgo. Diba wala? Muna'y pasalamati kayo ma. Thankful ka sa Ginoo nga nakamata pa ka. Thankful ka sa Ginoo kay napayugma ka gihatag niya. Kaya ang ubanig son, ato kay siyo. Dagan kagipang dextrose ito. Dagan kagipang oxygen dito nga. Nagbayad pa silang ginawa. Pero ikaw, blessed kay ka. Nakakaroon, naghihinga ka. Nga dili ni mo kaya pasalamatan ng Ginoo sa mong kasing-gasing. Grabe, blessed kay ka. Sige ka complain sa mong kinabuhi. Sige ka question sa Ginoo. Nga Lord, anong ingani man? Anong dugay mga yung grasya mo abot sa kuwa? Pero wakabalo nga, ang grasya doon mo doon mong gininawa. Nagputlo na sa Ginoo mong gininawa. Kakaya pa baka? Kanang kwarta iso, makita raman na. Makita rin yun ang kwarta. Kanang pag-usap sa sitwasyon, makita na na. Kaya kabalo ka, kanang ugma nga gabutsulti nga gihatag sa Ginoo sa tuwa, mao ang gininawa, mao na yung mudikta sa imong future buhon. Kaya kung sa'yo mong gibuhat ka ron, para nang mamali ka karon. Kanang mamali ka karon, dili yun ang mudikta kung kana nga yung kabirmi. Bad day rin na, dili na bad life, dili magsugo yun sa diha na lang kataman. Kaya every morning, every mumata ka sa taga-adlaw ni mo, mao na yung opportunity ni mo, sumun nga mo, magpadayong. Amen? Muna, dili na tayo nga mag-complain, dili na mga ngayon magbubulbul nga. Ang grasya, dugay ka sa tuwa. Kabulo ka, ang grasya, gihatag na nasa Ginoo'y. Kita na lang gulang nga mulihok, gitagaan ganito ang wisdom of knowledge, no? Na sige rin tayo noon, nagpangayo. Wala na itong gigamit at kung dominion, wala na itong gigamit kung musa ta. Atong ginatanawra kaysa itong weakness. May muta nga, Lord, awa Lord, awa siya Lord, ato na kayo. Pangyaraman mo tao. Wala, dili ka pasabot nga pobre ka, wala ka gibless. Dali ka pasabot na dili mo kuwartaan, wala ka gibless. Kaya kita pa nang gibless na pinahagi sa grasya sa Ginoo. Wala exempted sa tuwa nga gibless sa Ginoo. Wala gi-curse sa tuwa, wala taging na sa Ginoo nga. Ikaw ko nga, pobre ra ka niya, siya dato. Wala dyan ningon ang ginawa na. Ang ingon sa Ginoo, kitabanan, ipakamatyan sa cross 2,000 years ago para ikaw maluwas. Bisan pag unsa kadakoy mong sala, wala dyan exempted si Lord. Gamingon siya nga, kanimataan ni, may perno ni. Kanimataan ni, maluwas ni. Wala ningon si Lord, ana. Kaya kabalo siya, nga ang dako kay ang grasya, ana, si Apostle Paul, nga ang sala, ang log, ihatag ra, para kita makamatnon sa tong sala. Pero dili na makadikta nga kita may perno. Ano siya, para lang na, ma-aware ta. Pero once makasalata, ang grasya dun sa Ginoo, nagdagayday. Mura dun ay kulang sa tuwa, kaya kabulok, kung makasala ka, diha man nga panahon nga mulayo ta sa Ginoo. Kabulok, kung saan ang kaulaw, kabulok, kung saan ang shame o guilt, tumunta sa sala. Amen? Muna nakapalawin ako sa Ginoo ang sala.
Muganing maula na tamo simba, maula na tamo wali, tungod sa sala. Pero wala na to na-recognize, pasad Roma, Exxon, Roma 5. Makaingon dyan ka nga, Lord, grabe na yung grace sa kuha. Grabe na yung grasya sa kuha, Lord, nga, grabe. Bisagunsan ako makasasala, bisagunsan ako kadautan ka niya ito. Pero Lord, you are so good to me. Gakos, gapong ko nimo, wala ko nimo gitasagdan. Una na, Exxon, nakasala ka karon, nawa ka na kayo pa sa ilo. Ano, ibang mata pa mga ni Lord sa ugma, be? Ano, realize na, nga nakasala ka, dilam yun ang perfecto. Makasala ka dyan ta. Pero ang anong pamatuhon pa maka sa Ginoo sa ugma kung dili sa Ginoo? Amen? Anong pamatuhon pa maka kay kabulo ang Ginoo nga kaya ni mo? Kaya kang pasahilo? Pasahilo ni mong kabalingon? Huwag mahayaw kang pasahilo sa Ginoo. Kay kung mahayaw kang pasahilo sa Ginoo, kung dili ni mong pasahilo ni mong kabalingon, kung sa'yo matawag ang forgiveness, anak? Kasi sige, nakagunaw na si mong mali. Huwag ka kabalo, huwag ipasahilo na di ka sa Ginoo, pinagis niyang grasya. Amen? Amen. So mga ito, basahan na ito ang Roma 5. Praise God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah, Lord. Praise God. Hallelujah, Lord Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. Ayun o. Ingon ang Roma 5:20. Kini siya nga verse 6, powerful kini nga verse. Muraning wala na-recognize sa tao ba once makasala sila. Kay magkunahuna na sila, once makasala ang tao, dili na kakaya pa sa iloon sa Ginoo. O dyan ang mindset sa urban. Dili na ako mo simba si mo Lord, kay layo na kayo ko, tungod sa kong sala. Dili na ako pwede mo dahil si mo Lord, kay sala, masasala kayo ko. Pero kung sa gingon sa Romans 5:20, ani deyo? Romans 5:20, God's law was given so that all people could see how sinful they were. Amen? God's law was given so that all people, para kita makamakmon nga, nakasala, dili ta. But as people sinned more and more, God's wonderful grace become more abundant. Wow. Amen? Grabe. Bisan pag how many times we fail, dili jud mawala ang grasya ni Lord sa tuwa. Amen? As long as mo seek ta siyang presensya, gakson jud ta niya. Amen? Muna yung misinupad sa tao nga, once makasala, makasasala na kayo, hugaw na kayo sa pananaw sa Ginoo, pero maunay pinakadakong mali ni magsuon. Kaya wala jud kagi, ipakya sa Ginoo, even makasala ka, kaya juga niya pa sa iloon. Hallelujah, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Jesus. So, nabi ko isa ka puntos nga, ipasailo na ka sa Ginoo, pinagis niyang grasya. Number one is, extend forgiveness. In Him, we have redemption through His blood, the forgiveness of sin, and according to His riches of God's grace. Dapat ipasailo naman ka, dapat kabulo ka mupasailo sa uban. That's grace. That's a merited favor. Nagihatag ni Lord sa tuwa. Ano siya sa number one? Nga, dapat kita, extended forgiving Him, we have redemption through His blood. Diba, ipakamat niya, nagsisiyang namiling na dugo. Receiving God's grace and forgiveness requires that you extend God's grace and forgiveness to others. Ano ang principle ay? Nga, once ipasailo na ka sa grasya sa Ginoo, dapat magpasailo po ka sa uban. Amen? Dili ka magdumot. Kay dili nakabuhuton sa Ginoo. Ikaw ug ako, wala exempted sa grasya sa Ginoo. Amen? Ano siya, receiving God's words and forgiveness requires that you extend God's grace and forgiveness to others. Ano siya dali nga, dapat ipasailo naman ka, pasailoon po ni mong uban, kung isi ka tao ni mo. Amen, hallelujah. Hallelujah, Lord Jesus. So, direta sa last, no? Ano dito rin nga, bisan pag unsa kanta ko yung masala, tungkol sa grasya sa Ginoo, your suffer doesn't define who you are. Imong gi dala-dala karon, dili yun ang ma-define kung kinsa ka. Amen? Kung unsa man ang gi-suffer ni mong asala karon or kalain nga circumstances, but dili yun ma-define kung unsa yung plano sa Ginoo sa imong ginabuhi. Dili yun nga, dili yun ga, gahunong ang plano sa Ginoo sa imong ginabuhi.
God knows what's best for us. Kabulong Ginoo, kung sa pinakadalbes sa tuwa, bisan pag feel na to, nalayo na kita siya, tungon sa tong sala. Pero kung sa'y giingon sa Romans noon nga, but as people sin more and more, God's grace, God's wonderful grace become more abundant. Amen? So katulang ka share karon, salamat sa Ginoo, no? Bless kita tanan kay bisan pag unsa kada ka tong sala, wata ka balo nga, mo naraday ang answer sa tong sin nga, ang Ginoo, wala jud ni hatag nga wala jud ta gitunglo sa Ginoo kay once makasala ta wala jud ta gigi wala jud ta gipasagdan sa Ginoo ang grace ang grasya jud sa Ginoo mo nang dagay sa tuwa so karon na sa mga to God bless you Jesus hallelujah mapalapakan si Jesus sa kinabuhi ni Adira. Okay, before I close, the Bible says in I think John, the law is under Moses, then grace and truth under by Jesus Christ. So, what was the word sa gishare ni Dudong kanatong tanan ni Dave Rivera is regarding responsibilities. So, kanamang mga butang na kanak-kaning mabudlayan ka or makapuhuyan ka, nagpasabot na siya nga nailalong ka sa balaod. Kung naman duan lang ka ba nga, o buhatan ni, kaya ni buhatan ni siya, kaya without love, magod ang imong pag-imong mo na, ako ba, ma-pressure, o ba, di na rin mo makitaan, ako ba, nang luod na, di na gano'n lang sa kumban, di na gano'n, chatan niyo mo, isin na lang, so mo na sila ang mga taong wala gid katungkad sa grasya sa Ginoo. So kung subayon lang gid nato ang kaayos sa Ginoo, dili nato siya ma walay makatupong sa Ginoo. Amen. Walay makatupong niya ang iha po mga paboro panalangin kadagaya gyud. Wala gid siya'y pagkahubas. Kumbaga ang Ginoo nga mo panalangin og mo hatag kanimo kadagaya gyud. No kadagaya gyud siya kanunayon. So kita wala na ta nailalom sa balaod kundi kita nailalom ta sa grasya og kamatuoran. Kanang grasya wala siya ang pulong sa Ginoo. Ang grasya is sustain, provide, naghatag, nagtagbo sa imong pagkinaanglan. Kung ngayon ka nagtagbo, motong gihimo niya nga namatay siya sa cross. Gihatag niya iyang kinabuhi para kanimo kanako. So wala na'y rason, wala na'y dahilan nga muatras ta sa pagpangalagad. Amen. Hagit na ko alang ka na tong tanan, nga buhato na to ang pinaka the best for the Lord. Bisag unsa man ang atong kasinatian. Abi nimo nga nung ang tao wala ka padayon or wala sila kalahutay sa pagpangalagad, mao ni karon ang gitawag nato blocking sa ilang kinabuhi. Tuod kay nagtan-aw sila sa ilang makaya lang. Kung magtan-aw gani ka sa imong makaya lang, mapilyor gyud ka, mapakyas gyud ka kay ano man. Ikaw man na dili man nimo mahingpit ang tanan, dili man nimo ma